Jud lang, jud lang. Otro, otro, otro. Okay, game. Formal ah. Andar na, brad. Matay Brad, nabalik yun ang padol ni Brad Sarat. Bale! Oh! Grabe to ko sa serious. Sarat. Bale yun. Introduce lang name Brad, kay padala ko sa Jamil Sarat, Brad. Grand Tyro sa Pagadian. Explain ba kung ngano tong gibunalan? Kung ngano gibunalan? Ipangayo man niya to among giaguan. Pamasmuan ba? Oh, tarpaulin. Pasalamat ko niya. Yan na to alaga. Siya pa yung nakabali yun sa paddle sa sita-sita. Na, ikadwa na na. Oh, nag-iisip. Ikadwa na na, ikadwa na na. Brad, grabe.